pare man may tingog, ma'am. Ha? Hoy, oy. Deserve. Ay naman ko ano eh. Apa sila Duday? Ikaw may driver dapat pasay. Lingi sa mo be palihog. Lingi mo. Ay. Wani apil nas karon naka-stripe we palihog ko. Taktakan na palihog kanira kay gwapo-gwapo gamay. Naka sunglass lang pod. Balaban. Si di ba ya init? Si di ba ya init? O makagi-apil na ako bayot. Kana ako. Init sa tingog. Oh, pare man may tingog, ma'am. Elam. Kaya ang imong porlan niya lang kuha na bali dire. Ang galing luto Daniel sige gutom kami. Ag drone. Namakay. Mulit. Pero lamin po nagisaw no kasi way kagisaha itugan. Ang karnipso ni bugiwa ba. Tugan na lang no gabihon. Nadahan ka sudan. Gabihon. Go na niya. Sabat ko. Go. Asa ta magibot? Kapuya po ni mag-vlogger ta guys. Uy. Maning kamo tas Dios to. Tiwan natin yung mga vlog dahil. Sayang agad. Ay dahil! Isa. Kani pang tour ni nako. Ang kaning usa pang volleyball ni nako. Isa pang negosyo ni nako. Kani pang ligog dagat. Dato man mi. Mga guba lang. Kani ayohonon pa ni siya. Nangari sila guys kay dato man ko. Murag delikado na ni siya kuya. Di na pwede. Ang kani siya driver na rin ako. Tawag ra mo ha, tawag ra mo. Palihog ko tawag mo. Bahin-bahin ta, bahin-bahin. Ganun kibutangan nga ni kuya? Anong kibutangan nga ni? May mukat-kat sa kani? Kulo ba ni? Ay, star fruit. Fruit na? Miracle fruit. Kama na, pait kayo na kuya. Nakatira na ko nga na. Oh! Karang yung sod. Nasyag ka ng kuha, murag juice. Lagi! Kurang, butangan nilag kamay. Kani, butangan nilag kamay. Bisa ba, uy, naman din mga bahan di dira, oh. Namoy kahoy. Namoy kahoy di ay. Alisigo. Asa man tama. Mga kapoy. Hay. Kamu ron doy igsuon doy. Dapat nakadto kay bisag makasab armi guguron mig lagaraw. Bitaw. Kana 69. Di man ibutang kuan na day. Man ikrakrap di mga kuan, pilian man ko. Siya ako mag-iingnan. Ha? Na change topic lagi mo, yaw. Wala ba magkuan dire? Puya po rin nga naman magkimantanga, oy. Nakakad nga ni? Ayay! Oh, lami ito, day. Sunset. Pa-picture ka, day? Ang cute kasi kumatay. Hindi ko. Asa man tanan niya, uy! Nabiyabas ani adoy? Ngayon na, bro, ng bira, uy. Plaster kaayo. Ay, iyo. 69.
Ildan! Nag-drone naman ka diha. Nabita biyabas na ni Adoy. Wa lagi biyabas. Asa? Ani, na-level mo sa ano ni? Awak ko na hunong kuya. Asa man ta magkuan, magsugod. Ani ta magkuan? Kanang itom? Kanang itom? Kuya, asa bang ka? Nalagi biyabas. Ay biyabas. Ay dara. Dara gyud mo gitudlo day oy. Tata. Dara mo gitudlo nga bahay. Ilo Daniel ne. Ah. Kuya, gakasukas mga kuya. Kuya, gakasukas ka nga. Bata pa man na. Mga bata pa man siya, day. Saging rata. Saging na lang haman doon. Saging na lang haman doon. Sorry. Ah, nabalik bulan sa unahan to ni? Manalang na ako ipasa project. Ito sa una project, pag ama mo vlog ka, dapat ma-edit og sakto. Doy, nakamot ba nga na, Doy? Yes. Nga naka-social ang bulilis. Mga bulok, nagsusantid to. Manihawas ang tuni, kay mga bulok, malinto. Ano no? Maroy ko nagkulera. Uta, surti zug kata. Anak para nagamandi, tapos isa. Indot man gud na ibola-bola. Ya. Iton man dito ni kamay. Ay kayo na oy, daghag pangag. Ano ito siya nag-shooting itong Tumuran Vines, itong Dora. Ya. Tarat Dora. Mga sila shooting. Di na maoy. Mau, Saman di ay asa man kadoy, nabuta kadoy. Ore, abinog ka to. Kaog ba to? Ayaw, uy. Kaon mong guna anaon kay para di ma. Ikaw na lang Ikaw, kay imo man ang need ng puso. Ikaw diha ya, iya. Puso. Ah, mga dyan ako, apo, day. Lahi man tong puso day. Gani. Kato man tong din no. Bugas. Bugas. Ay kanon. Sa wata kay sayang ta, mabunog. Biraha kana, biraha. Sige. Sa wata. Uy, gano'n ko. O di ba wala siya na unsa kay nasaw man. O wa pa to nasaw maana to. Ang ira. Tana. Lahi dito. Alas ta. Tama usa ta. Daan mo gud lagi kuan. Dili idol, balik ko na oy. Balik ko na lang puso ugma. Mawa ko na gan. Kabangan na to. Dayong nga ra. La kuya, pit laos kulir. Igo na. Bananay. Gagmay. Sana yan. Igo rong kanay. Ay, thank you, Nay. Yung balik na kanto. Kanto nakabalik. Sige, salamat kayo na ya. Nay, ang puso na akong balikon. Kung saan na? Ugma. Salamat, uy. Salamat, nay. Nay. Salamat, ibubutas. Salamat. Salamat kayo. Mga na. Tayo na. Masa kibuhat ninyo, kuya? Ato para bibo tag na bayo. Respeto kayo. Siya sa dikaw. Uy, gusto mo sa vlog ko. Iasa na doy. Yung kapayas. O sa celebration? Wala lang. Ha? Andra. Mo sa kanto tarot. Mo ba? 30 ta mo ragis mo. Uy, ginoo ko. Sumot pa man kana gani. Dahil, lami asili, oh. Syaro di malipong. Ayaw, yut. Kugihan dyan itong vlogger po si Kuan Vince Daan. Para gani kana video. Bahin po kuha, no? Magsilo na ba? Sige sa ma'am.
Uy, dili. Ilaw ka na ay. Kaon raman ko, tig video raman ko, sumaunang. Uy, lami inyong kuan, sibuyas. Lami, lami imong sibuyas. Hanghang. Mag-focus ka, Ricky. Dato-dato ni gamay. Nang ano man na? Uy, ipakita diri sa video. Kinuuwaw ta. Mana na mo sponsor. Wala to og na mo sponsor haning ha, ang hatag ni butanan. Uy, naa ako mag-focus diri kay mga buutan sila. Hoy, pakan ako ninyo ha. Kato ta tulubot kayo dyan. Ilason. Nag-vlog na ba ka ito pag-uwan? Shout out sa nangaon og nangka. Tila ko isa ko na ko ya. Uy, aglawas. Uy, bawal ba din makita sa lawas. Uy, dapat mauwa po kaiko ng tag-iya pod. Tag-iya ka? Nawa lagi Vincent. Ani uli? Bilin ulit Vincent. Klaro jud kayo diri. Para asa ni? Tabang pa ka rin. Di nag-vlog ba po ko, nang warta ba po ko diri. Para asa ni siya? Kweto. Tagnaa. Halina. Bastos lagi ka. Kisa na to ni. Oh, yang. Dali ba? Tagalus mo na. Siguro to dong. Nay okay lighter nay. Kaila ko na. Lablab. Ay langga mo, motod ka giyats. Langga motod ka giyats. Uy, agipon ay. Uy, tabang just beans po dahil sa magkahog ng ka. Ay dire kay Respeto. Respeto mas ma-head coach. Uy matangtang Ma. na Kaya siya ba yung ugmatanan? Siya magdaog maat magatiman. Puyag! Puyag! Pictures ako. Picture ko. Ay, may akong kuano eh. Pictures ako. Pictures ako, be. Ato sa picture, oy. Mga gwapong arte. Uy, lalo na lagi mong mga batasan. Ako do. Ta. Na, mahurot ng kapayas ka matay sili. nag-vlog ka ma'am? Ano naman? Picture ba karon? Mana? Magpahimon ka sa mga burikat pa. Kumpiyansa mo. Kang why? Mo chat. Tugihan na kayo. Eh. Thank you.